Maayong hapon sa tanan. It is an honor, no, na makakuyog ko sa inyo karon hapuna. Ato ang mensahe is kanang connected pagyapon siya sa Matthew, naa na ta sa Matthew 13, and I believe si Pastor Marvin Joe ang nag-preach sa ato last week dinhi. Dayon ang connection ni siya karon sa karong Domingo sa unsay iyang giwali last Sunday. Kay kung last Sunday gi-explain nato or ang wali nato is ngano man si Jesus nagsugod na siya og pagtudlo or pagwali pinaagi sa sambingay, karon atong i-explain ang unsa may pasabot ni Jesus sa sambingay. Now, before that, nakabantay ba mo na naay klase-klase na tao na makita nato sa simbahan karon? Naay, kung si Hesus Kristo pa na, naay upat ka klase na tao ang makita nato sa simbahan, sa sulod sa mga simbahan nato karon. Ug kaning sa United States, natingala sila kay na-concern pod sila kay nagsugod ba gini ang US na Kristohanon ang ilahang mga values, no? Kristohanon ang ilahang basihanan, ang Biblia ang ilang gibase para maghimo sa ilang mga balaod sa sugdanan. Pero sa nilabay na mga tuig, daghan tuig nilabay, niabot og grabe ka asenso, grabe ang paglambo og pagkadato sa kana na nasod. Nabantayan pod sa mga Kristohanon didto na hinay-hinay gaka wala, gahinay-hinay og gakaubos ang ilahang pagsabot sa Ginoo, ang ilang pagsalig sa Ginoo, ug ang ilahang even ang ilahang mga tao dito na nagaingon Kristohanon sila, lahi ang ilang gakakita karon na mga binuhatan. So naghimo ang usa ka organisasyon, tawag nila ani Christian organization ni sila, tawag nato ani sa ila is Barna Group. Kaning Barna Group, para church ni sila, ang ilahang ministry lugar is studyohan nila unsay gakahitabo sa kalibutan ug sa mga simbahan lugar. Nahimo sila study, nag-ask sila mga Kristohanon og mga questions sa ilahang pinaagi sa ilang mga prinsipyo or conviction or mga tinuhaan. So mo ni gawas. Sa ilang gipang pangutana ng mga Kristohanon, according to them, Kristohanon sila ha. Ginatawag nila ng kagulingon Kristohanon. So mo ni tubag ani ng mga sagot, ng mga pangutana. Nagasimba ka ba? No? 3 sa 10 lang moingon gasimba sila. Pero moingon sila tanan Kristohanon sila. Kani, mga wala lang nag katunga niingon na dili namo feel responsible mi na i-share namo ang gospel. Again, ang tanan na ang nagtubag ani is ginatawag nila ilang kagulingon bilang Kristohanon. Ang ikatulo na pangutana, gabasa ba ka og Biblia? Ug nakita nato, no, na hapit 6 sa 10 niingon wala, dili mi gabasa og Biblia. Nakita po nato, no, na mga 8 sa 10 moingon ay kanang Kristohanon mi pero wa mi panahon or wa mi paki na motabang sa binuhatan or bulahaton sa simbahan. And ingon pa rin diri, no, na wala pod mi panahon, wa mi paki sa mag keep meeting together as kanang giingon pa sa Hebrews, oh, balo mi ana pero dili lang mi. Na bitaw, meaning kung naay uban sugo sa Ginoo na dili mi ganahan, okay lang, dili lang mi. Oh, ay lang wala tay pagsanay, ana bitaw. So mo na ilahang kuan. Pero sila tanan mo ingon gatuo sila or Kristohanon sila, no? And niingon diri, no, na they murag 3 sa 4, no? 3 sa 4 ka tao moingon committed mi, nag-commit gyud mi na among kinabuhi para kang Hesus Kristo. Na nakita nimo karon, no, na times sa kung 3 sa 4. Meaning almost 75% moingon committed sila na mga Kristohanon, committed sila na ni Hesus Kristo. Kanong wala raman or katong katunga raman moingon gabasa sila Biblia. Nganong, di ba? Gamay ra may gasimba sa simbahan. Naay makita nimo na dili magkatugma ang ilahang ginaingon karon na nagtuo sila sa ilahang mga binuhatan. Mas grabe pa gali, no, kay I think this is second last question. Ingon pa gyud sila na, oh, pinakataas na number na oo, nagtuo kami, ampo gali mi, gaampo gyud mi sa Ginoo. So nakita nato na kani siya nagahitaboa, dili lang ni siya tungod sa 2020, grabe na ang kung ano, ang kalibutan, grabe na kadautan ang kalibutan, dili lang na siya tungod ana eh. Kay sa panahon pa ni Hesus Kristo, nag-ingon na siya. Kung masabtan nato ang Mateo 13, no? Mateo 13, versikulo 3 taman 9 ug ang 18 taman 23, masabtan nato nganong ing-ani ang gakahitabo sulod sa simbahan. Atong tan-awon unsa may gipasabot ni Hesus Kristo sa sambingay na iyang gihatag. English ni siya dinhi pero akong basahon sa Bisaya. So Mateo 13 versikulo 3, daghan ang iyang gitudlo kanila pinaagi sa mga sambingay. Miingon siya, may usa ka mag-uuma nga nagsabwag og binhi. Versikulo 4, nagsabwag ang uban nga binhi sa daplin sa dalan ug gituka kini sa mga langgam. Ang uban didto nasabwag sa kabatuan. Gamay lang ang yuta niini, busa dali ra ang mitubo nga binhi. Okay? Apan nalawos kini sa dihang nainitan sa adlaw ug nalaya ra dayon tungod kay gamay ra ang gamot. Ang uban nga binhi mitubo sa yuta nga may tunokon nga mga sagbot, apan sa paglabong sa mga sagbot, ang uban usab nga binhi nasabwag sa maayo nga yuta, mitubo ug namunga. Ang uban igo-igo lang, ang uban daghan, ug ang uban daghan kaayo. Ug dinhi nato makita ang first na murag makasabot ta unsay pasabot ni Hesus Kristo or unsay iyang ginapadungog sa ato. Ingon ba siya dinhi, no, kamo nga nagapaminaw aning sambingay, kinahanglan sabton gayud ninyo kiining inyong nadungog. Kung sa English pa, kung naa mo'y dalunggan or sa ano, no, kung diri, kung naa mo'y dalunggan, paminaw mo. Then may ingon ta ba na dili ba din automatic na kung naay dalunggan, di man maminaw man gyud? Mao man ang function sa dalunggan, maminaw ta. Pero mao man na ang iyang ginaingon dinhi ni Hesus Kristo. Naa di ay na tao na naay maminaw pero dili makadungog. Naay klase na tao na maski makakita sa unsay kakahitabo, dili niya makita, dili siya kakita. Dili siya buta, dili siya bungol, pero ingon si Hesus Kristo, naay panlantaw na dili siya makakita. Naay pagklase na pagdungog na dili makadungog ug dili gyud mosabot. Mao na ang iyang giingon dinhi sa tanan na naminaw niya, libo-libong tao na naminaw niya ani na panahon, ingon siya, paminaw, kung naa mo'y dalunggan, paminaw gyud kamo. Ingon din sa versikulo 18, busa, paminawa. Nakita na po, no? Again, iyan na po gi-stress. Paminawa ug tun-i ninyo kung unsa ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa tigsabwag. Ang naminaw sa pulong mahitungod sa paghari sa Dios apan wala nakasabot. So gieksplikar na ni Jesus unsa to ang pinakauna na yuta na nasabwagan. Nahisama niadtong daplin nasabwagan og binhi. Miabot si Satanas ug giilog niya ang pulong diha sa iyang kasing-kasing. Ang kabatuan nga gamay lang og yuta nga nasabwagan sa binhi mao ang tao nga nakadungog ug midawat sa pulong sa Dios nga naay kalipay. Apan dili kini kinasingkasing, busa wala mulungtad ang iyahang pagtuo sa pag-abot sa kalisod o paglutos tungod sa iyahang pagdawat sa pulong sa Dios, mibiya siya sa iyahang pagtuo. Ang yuta nga may mga tunokon nga sagbot nga nasabwagan og binhi mao ang tao nga nakadungog sa pulong sa Dios, apan tungod sa mga kabakalaka ug panginabuhi og paningkamot nga makaangkon og bahandi, nalimtan niya ang pulong sa Dios nga iyang nadungog ug wala kini namunga sa iyahang kinabuhi. Apan ang maayo nga yuta nga nasabwagan og binhi mao ang tao nga naminaw gayod ug nakasabot sa pulong sa Dios. Namunga gayod ang pulong sa Dios sa iyang kinabuhi. Ang uban igo-igo lang nga bunga, ang uban daghan, ug ang uban daghan kaayo. Ang atong i-title ani na message, no, is "Paminaw Kamo og Pag-ayo". Usa na sa giingon ni si mismo sa pulong ni Hesukristo sa Lucas 8:18, no. Ana siya, "Paminaw kamo og pag-ayo." Now, unsay kakahitabo karon? Kanomdom mo na sa pila na ta ka bulan na nagwali sa libro sa Mateo, nakabalo ta na si Hesus Kristo nagsugod siya sa Mateo 5, nagwali siya sa kato iyahang nagsaka siya sa bukid, the Sermon of the Mount. Nakita nato, no, na dili to sambingay ang iyang pagtudlo ato. Grabe to kaklaro. Ingon ni sa, no, na ang kingharian sa Dios ni ana pag hinulsol kamo sa inyong sala, magtuo kamo sa akoa, kay kung nakakita kamo sa akoa, makaila kamo sa Amahan. Ang iyang imbitar, di ba? Pagsulod kamo sa narrow na gate, enter, come. Ang grabe ang mga invitation, grabe ang pagtudlo, pinaagi kung kinsa si Dios, kinsa ang Dios, ug siya ang the Messiah, no? So, nakita nato na maski naminaw ang daghan kay na tao sa iyaha, then nabilib sila sa iyang otoridad. Gamay ra kaayo ang nituo, pero daghan kayong nakadungog. Nakita ninyo? Daghan nakadungog, pero wala sila naminaw. Daghan nakakita kang Jesus, pero dili sila gyapon motuo or mosabot. So unsay gibuhat ni Jesus? Ininaog siya sa bukid, karon nagkuan siya sa iyang ministry, padayon sa siyang ministry, nagtudlo gyapon siya, naghimo siya mga milagro karon. Iyang gipang ayo ang mga sakit, mga imposibleng sakit, naayo tungod sa iyahang gahom, iyang gipakita na pinaagi sa iyahang gahom, tinuod ang iyahang ginaingon na kinsa siya. Kabalo mo unsa kadaghan nakakita? Grabe kadaghan, mga thousands of people moadto sa iyaha. Pero mo gyapon makakita sa milagro, pero dili gyapon mo tuo. Nakakita, nakadungog sa iyang mga pulong, pero dili gyapon maminaw or mutuo sa iyang ginaingon. Then nakita nato na dili lang sa dili sila motuo or dili sila maminaw, ang uban masuko na. Ang uban nasuko na siya, ang uban nagaplano na patyon siya, ang uban ga kuan na dauton siya until kaning Mateo 13, nagsugod na din siya og wali og sambingay. Og gihatag niya ang rason niya last Sunday. Ana siya last Sunday, no? Atong gitan-aw to iyang rason. Ang iyang rason is tungod sa kagahi, sa kasing-kasing, matud pa sa Mateo 13, no? 13:13. Tungod nagstorya nako sa ila sa sambingay tungod kay dili man gyud sila motuo. Kapila na. Gipakita nako sa ilaha, dili gyud sila motuo. Kapila nako sige tudlo sa ilaha, dili gyud sila maminaw, dili gyud sila mosabot. Sige, sambingay na lang ako ihatag sa ila para malingaw sila, pero dili na sila eksplikaran nako. So mao to ang grupo sa dili motuo, ug karon ingon din siya, pero kamo na nagapaminaw ug nagatuo, kamo na nagatuo, nahimo og disipulo nako, ingon siya, "Blessed are you." Amazing, no? Dili man ni sila mga bright na tao na gipinili ng Dios. Dili man ni sila mga edukado. Pero nganong makasabot man sila ni Jesus ug ang daghan kaayo dili? Ang diferensya, tungod naa sa ilang tiwala si Jesus. Ang grasya ni Jesus, iyahang love, iyahang ginatudloan ni sila, maski di sila makasabot, grabe iyang pasensya og pasabot sa ilaha. Balik-balik iyang pagtudlo sa ilaha. Pero katong grupo na dili gyud motuo sa iyaha, dili na niya tudloan. So mao na atong nakita nganong naay sambingay. So unsay pasabot aning sambingay na mao man ni karon ang makapasabot sa ato unsay kakahitabo sa atong simbahan? Ngan mao ni ato masabtan nganong naay klase-klase na gasimba, na klase-klase na tao na musimba ug maminaw sa pulong sa Dios. Unang-una, kinsa man ni diay ang ga sabwag or kaning ga sow sa seed, no? Sa sower. Ang tubag pa ni ang pag-eksplikar ni Matthew 13, klaro kaayo. Ingon dito, no, na ang katong ang nagasabwag sa mga binhi, oh, ga sower is the Son of Man. Mao na isa ka titulo ni Hesus Kristo, no? This is the Son of Man, si Jesus himself. Think about it, no? Una-una atarong si Hesus Kristo usa sa or if not siya ang pinakamaayo na teacher. Wa na'y makalabaw sa iya. Makabalo gud sa iyang ginahuna. Makabalo gud siya sa imuhang kasing-kasing. Magamit niya ang pinaka-ordinaryong mga bagay o gamiton niya bilang eksplanasyon. Maayo kay na teacher. Pero mao nang ingon ni Hesus Kristo, dili gyapon maminaw sa ako. Labaw na gyapon sa inyuha. So ang sower is kung kinsa to karon ang magsangyaw sa karong panahon na kinsa ka karon to ang magsangyaw sa pulong sa Dios. Kinsa karon to ang magtudlo sa pulong sa Dios. Kinsa karon to ang mag-share sa gospel, sa good news of Jesus Christ. Magtudlo sila about the kingdom of God through small groups, through sharing the gospel, evangelism, outreach. Kinsa to karon na mga Kristohanon na magkuan sa pulong sa Dios, mao ni karon ang sower. So, nabantayan ninyo, no, na ang sower gikan kang Hesus Kristo, ang pinakamaayo na maestro, dili gyapon siya gituoan. So, dili din siya about maayo ka or kabalo ka na maestro or teacher. Dili ni siya ang issue diri, no? Ang issue diri is dili tungod kabalo kayo ka sa or maayo ka motudlo na busa paminawon ka sa tao. Dili. Dili ni mao ang pasabot ni Hesus Kristo. Kay ingon siya, siya mismo mo'y nahitabo sa iyaha. Then tan-awon po nato, no, sa opposite side si Apostle Pablo. Apostle Pablo, grabe, no, sa Biblia lugar nato, sa New Testament pa lang, grabe ang iyahang nahatag sa atoan na mga letters na hantod karon part yun siya sa atong, no, recognized na word of God. Oh, 1 Corinthians, 2 Corinthians, Romans, siya na tanan. Colossians, no, Philippians, iyahan na Ephesians, siya yung nagsulat ani Apostle Pablo. Pero kabalo ba mo na kung buhi mo sa panahon ni Apostle Pablo og naminaw mo sa iyang wali, siguro nakatulog mo. Kabalo ba mo ana? Kay dili siya maayo muwali. Ingon diri, no, 2 Corinthians 11:6, posible nga dili ako maayong musulti. Ang mga gadaot sa iya is ana sila, Apostle Pablo, ay kabanga ana mo mustorya. Kaya ang ilahang ang mga Greek Griego manggod, Ang ilahang kuan na importante kay nang maayo kay kamo, maayo, eloquent kay kamo na speaker. No? Kanang maayo kay ka magtala tala. Ay, tala, sayom ng tala, no. No, maayo kay ka ingana sa salampat oh, mao na siya. No? So pero ingon siya dinhi, no, na si Pablo dili maayo mo tudlo, dili maayo mo wali, pero ingon siya, "Or apan daghan usab akong nasayran bahin sa kamatuoran." Amazing, no, na ang resulta sa iyahang ministry, ang Ginoo ra gyud to. Kay kung iha lang skill level, banga man siya na teacher, di man siya maayo na public speaker. Si Jesus maayo. Yang uban mga disipulo, dili. O makita pod nato uban simbahan na ang maski ang ilahang pastor or teacher, kanang makita gyud nato para sama siguro kang Apostol Pablo na maglisod, dili kayo maayo, pero tan-awon nimo ang mga tao. Grabe ka sa mature, grabe ka lalum ug sabot. Nakita nato, no, na ang gakahitabo sa simbahan nga nganong moingon sila na wala mi na bless sa pastor kay banga, boring ana. Dili ang problema dihay ang mensahero. Dili problema kay kung si Jesus mismo ang messenger, pareha ra mangyapon, di mangyapon sa tuhuan. So dili day problema ang messenger, busa ang pasabot ani ni sambingay, ingon si Hesus Kristo, "Pag-ayo kamo og paminaw. Kay dili ninyo karon di ay maingon ay tungod man kuno sa akong maestro. Tungod man to sa ako ang so and so na wa ko'y natun-an, wala ko na nagtubo bilang Kristohanon." Dili day na tungod sa uban. Mo'y punto ni Hesus Kristo. Dili day ang mensahero ang problema. Ikaduha, tanaw na to, basin ang pulong. Kay, di ba, ang Biblia, boring. Ang Biblia, kanang, kuan kayo, old fashioned. Ang Biblia, murag wala na, out of touch na sa kinabuhi. Kung dili ta makasabot sa Matthew 13, ang buhaton nato, muawat ta sa uban daghan kay na simbahan na ilang gibuhat karon para daghan mo tuo or mudawat sa gospel. Ang ilang buhaton karon is himuon nila na ipresentar nila karon ang pulong sa Dios na katurang mga nindot lang ang madunggan nimo. Gusto ka mo dato? Gusto ka ma-bless? Ay, tuo lang ka ni Jesus. Pagkaugma, magkakutsi na ka. Ay, mo ba? Mo ba? Ay, daghan kini tuo. Pero unsa man klase ang ilang gituhuan? Tungod sa maayong intensyon siguro? Or maybe naa na ubang lain intensyon na para mas daghan ang mudawat, mas daghan, mas sayon lunokon ang gospel or ang pulong sa Dios, ipresentar lang nato ning mga nindot paminawon. Ato lang ning taguan ning mga dili kayo or sakit or mga lisod na mga kasabihan. But the gospel or ang seed or ang word sa ang pulong sa Dios, dili ang problema. Perfect ang pulong sa Dios. Ingon ang Biblia, tanan parte sa Bible is God breathed. Ingon ang Biblia na ang Biblia, ang word of God, useful for everything sa imong kinabuhi. Everything. Dili siya irrelevant. So, kung moingon ang tao, kaapoy, boring, useless, dili ang Biblia ang problema. Dili ang pulong sa Dios ang problema. Mo'y punto na pod ni Hesus Kristo. Kaya ngano, unsa man ang gospel? Ang gospel is this, na ang atong Dios, tungod kay gihigugma kita niya, una, ninaog siya. Iyang gihambol iyang kagulingon, ug karon nahimo siya og tao, fully God, fully man, nagkinabuhi siya kuyog sa atoa for 30 years, walay sala, ug di ba? Nagtudlo siya, nagtabang siya, pero ang iyang mission was para iyang i-lay down iyang life para sa atoa sa cross. Ngano man, para pinaagi sa iyang kamatayan sa cross, mabayran ang tanan sala nato. Libre ni nagasa. Ang iyang giingon, "Kung mutuo lang kamo sa anak, mutuo lang kamo kang Hesus Kristo. Ali, Ali, tuo kamo. Ug kabalo mo, ang kuan is eternal life. Wala na'y muhilak, wala na'y masakitan, wala na'y problema, wala na'y sakit, wala na'y mamatay. Grabe kanindot ang mensahe. Dili problema ang mensahe. Mao na ang usa ay kaduhan na punto ni Kristo sa sambingay. Dili ang messenger, dili ang message. Dili ni ang problema. Pag ayo kamo og paminaw. Kay dili ta karon makaingon, "Ah, di man gud to relevant sa ako, di man gud to connect sa ako, di man gud to, wala man to siya, boring man to siya na message or wala siya effect sa ako or irrelevant siya, dili siya importante sa akong ginaatubang karon na kinabuhi." Dili na siya mao, ingon ni Hesus Kristo, ang rason ngano dili siya relevant sa imuha, nganong dili siya importante sa imuha, nganong wala siya kantidad or value sa imuha. Dili tungod naay problema ang pulong sa Dios. So unsa man ang problema? Mao ni pasabot sa sambingay. Pagbantay kamo og paminaw, pagpaminaw kamo og ayo, tungod kay sa kondisyon sa kasing-kasing sa naminaw, diay na gadepende. Ako ibalik ha, in another way ha. Kung kita tanan karon naminaw sa pulong sa Dios, unsa ang imuhang reaksyon karon? Is already masabtan nimo unsa ang klase ang imong kasing-kasing. Unsa klaseng kondisyon ang imong kasing-kasing. Unsa ka mudawat sa pulong sa Dios, maski unsa ka maayo or unsa ka banga ang messenger. Unsa ang basta ang giwali is ang pulong sa Dios. Ang imuhang pagdawat ani karon, makita nimo unsa ka klase na kasing-kasing, unsa ka klase sa imong pagpaminaw. Mao na ang punto ni Hesus Kristo. Og sa tulo, sa upat na naminaw sa iya, upat ka klase na tao na naminaw ni Hesus Kristo. Ang usa niya na nganong moingon mag isa, pagpaminaw ka mong tarong, ngano man. Kay sa upat ha, tulo dinhi sa nagapaminaw ni Hesus Kristo, tulo dinhi sa nagasimba is come Judgment Day, dili sila ilhan sa Dios. Dili sila ingnon sa Dios na nakaila ang Dios sa ilaha. Pero kani sila tanan upat, kani sila upat klase ng tao muingon Kristohanon sila, nakaila sila sa Dios. Pero abot sa huli, sa upat, usara ang ilhan, ilanon, oh, usara ang ilhan. Usara ang ilhan sa Dios. Iilhan. Mailhan sa Dios. Ato siguro karong maminaw siguro tatarong karon, no? Kay siguro gusto ta makabalo kung naa ba ta sa ikaupat na klase nagapaminaw sa Dios. O kung naa man ta, kung makahuna-huna man ta naa ta sa first three, basin panahon na na maghinulsol. Panahon na na ato tong usbon ang atong hunahuna ug atong gisaligan ug mag humble atong self, no, sa Ginoo. So, nganong maingon man ta na sa kasing-kasing ni siya sa nagapaminaw? Kay tungod ingon man sa Lucas 8:12. No, kanina gospel, kanina parable or sambingay, importante kay ni gibalik-balik ni sa Matthew, Mark, Luke. Katulo gibalik. So sa Lucas makita natong usa ka different na angle. Ingon sa diri, no, na katong sa mga gahi na kasing-kasing or sa katong naabot sa mga dalan ang nabinhi, mo ni katong ang ilahang ang pulong sa Dios. Kwaon ni Satanas sa ilahang dili sa una-una, dili sa ilang dalunggan, kwaon sa ilang kasing-kasing. So, kani siya is naa sa kasing-kasing gaabot ang pulong sa Dios sa tanan. Nakita po nato, no, kung ang 12 is katong gahi na yuta, sa 15 mo man ni katong maayo na yuta o ama ni abot. Nakita, no? Sa 15 ingon didto na katong nakadawat sa pulong sa Dios, ilahang gigunitan o ilahang yung gidumduman, wala nila gikalimtan ang pulong, ilahang gi obey. Mo ni karon ang mga maayong kasing-kasing ug mo ni ang gabunga. So nakita nato na mo ni siya sa paminaw, ang paminaw mo depende sa kasing-kasing. So naa day upat ka, mo ning sambingay, no, naay upat ka klase na yuta. Ug nasabtan nato karon na kaning yuta diay is kasing-kasing. So naay upat ka kasing-kasing na gapaminaw sa pulong sa Dios. Pag paminaw kita og ayo sa pulong sa Dios. Ngano man, kay naay gahi na kasing-kasing na nagapaminaw. Naay gahi na kasing-kasing, unsa man ning gahi na kasing-kasing? Mo ni ang kanang maminaw na dili na gyud mudulot ang pulong sa Dios sa iyang kasing-kasing. Gahi gyud. Kung imo siyang ingnan, mo ni ang pulong, "Oh, dabi, di ko ganahan na," or "Dili ko mutuo na," or "Kabalo ko na, pero dili, wala lang, walay effect." Mo ni ang klase na tao na kung maminaw sa pulong sa Dios, walay tibok ang puso. No? Wala siya paki. Mo ni siya kanang murag wala ko'y connect, murag bored ko, no? Ma-bored ra ko anhi diri. Ang ako rang igo ra gyud mo anhi then ko ano is tungod kay mo ni ang naandan nako, mo ni ang ano. Pero kung love nako ni, dili nako ni love. Kung papilion ko, naa pa ba ko'y mas gusto lain buhaton, daghan kay ko gusto lain buhaton. So nakita nato, no, na kaning gahi na kasing-kasing is walay chance. Walay chance na ang pulong sa Dios musulod, musunop, muturok. Kay ngano? Gahi man kayo. Kinsay nagpagahi siyang kasing-kasing? Siya, ang tao. Muna, bored ko. Wala ako, dili ko ganahan. Wala ko'y love sa pulong sa Dios. Ang buhaton ni Satanas, kwaon sa iyaha para maka, kung pangutan-on lugar ni klase na tao, unsay gitudlo sa imo sa Ginoo? Wala ko kabalo, o kadumdum. No? Wala ko'y ano ito? And then ang epekto ani, tanawa ang pinaka last, no? Ingon dara, para dili sila motuo og dili sila maluwas. Maminaw kita og ayo kay mo depende di ay gyapon ni ang atong kaluwasan. Naay Kristohanon, naay tao na motawag sa iyang kagulingon karon og Kristohanon, pero iyang kasing-kasing ma-describe aning gahi na kasing-kasing. Ug sa huli, sa Matthew 7, unsa may ingon? "Diyos, Diyos, pasudla kami sa imong kingarian." Unsa may ingnon, unsa may tubag sa Dios sa ilaha? "Wala ako kaila ninyo. Pahawa kamo dinhi." Ug apil ni sila. Ikaduha, ang mabaw na kasing-kasing. Ang mabaw na kasing-kasing sa versikulo 20 pa sa Matthew 13, mo ni sila ang kuno, no? Matingala ka kay naay nakadungog sila sa pulong, naa siya initial na reaction. Ang reaction pag yun is kanang usa sa kalipay, joy. So maybe mo ni sila ang mga tao na makita nimo na tungod na kanang muhilak, "Ay, grabe ba, nidawat nako, nausab akong kinabuhi, grabe ilang mga testimony, grabe ilang ang mga tabang," daghan kita sa ato na mabless sa ilahang mga kinabuhi, sa ilahang serbisyo. Siguro ang uban sa ilang nagwali na, siguro ang uban sa ilang nag-lead na og worship, ang uban na nagserbisyo na sa uban ministry pa. Grabe sila kalayo. Pero nakaila na mo bo na naay nga na tao and then nabalitaan lang ni nato na nawala na din siya. Di na din siya mosimba. Oo, naman to siya. Oh, or kamusta man to? Maski imong tawagon, "Naunsa man ka bay?" "Ah, di na ko. Naay nahitabo. Di na ko motuo." Mao ni karon ang mabaw na kasing-kasing kay even though gidawat niya, nakadungog. Even though naay kuan na kalipay, uy. Pero unsa may ilhanan sa kaning klase na kasing-kasing? Kapag masulayan sila, kapag masakitan sila, kapag magluod-luod, mahay-mahay sila, unsa may mahitabo? Tungod sa pulong sa Dios, nasakitan sila, ang mahitabo is mawala sila. Ug ang reason nganong dili sila mulahutay is tungod mabaw ang ilahang ugat. Ingon pa sa Salmo, ang only paraan na munaog or mulalom ang ugat nato is kung mu abide ta, mu kuan ta sa pulong sa Dios, mo inom, mo kaon ta sa pulong sa Dios. Dinha ra gyud na para mulambo og mulalom. So meaning kani klase na tao is mudawat siya sa maayong balita, nalipay siya, pero naa siya'y babag sa iyang kinabuhi na dili mo lusot ang ugat. O kaning mga babag is siguro naa ni sa garbo or unsa pa na mga naa siyang kinabuhi na dili siya willing i-give up. Busa, pag masulayan siya, pag mawala ang iyahang mahal sa kinabuhi, pag nasakitan, mawala siya. Ingon pa ni kuano ni Pastor John. Si Pastor John, siya ang nagsulat ani, disipulo ni siya ni Hesus Kristo. So meaning, nagkuyog gini siya ni kang Hesus Kristo. Ang iyang favorite tawag siyang kaugalingon is the disciple whom Jesus loves. So kaila ka siya ni Jesus. Mao ni iyang gisulat later on. Pastor na siya ni, tigulang na siya, pastor siya sa kasimbahan. Siguro ma-imagine mo na naghilak siya ani, nabuak ang iyang kasing-kasing ani while nagsulat siya. Ingon man siya ani, bahin sa mga membro siyang simbahan, na nawala sila. Nihawa sila sa pagtuo sa Ginoo. Nawala sila sa simbahan. Dili na gyud sila mubalik. Kay ngano man, mao yang ingon dinhi. Tungod kay dili man gyud sila parte sa atoa. Diri oh. No? Kung tinuod pa to sila og ilahang pagtuo, nagpabilin sila sa atoa. So usa day ka pruweba, usa ka bunga na tinuod og galalom ang imuhang pagtuo kang Hesukristo or lalom ang ugat sa imong pagdawat sa maayong balita ni Hesukristo is maski masulayan ka, maski unsa na kasakit mo labay sa imong kinabuhi, nagapabilin ka og tuo sa iya ha, gapabilin ka og higugma sa imong kapwa igsuon ni Kristo. Marang kano ba isang kanang toothpaste tube, di ba? Colgate or Close Up. Kung imong i-squeeze ang toothpaste or ang tube, unsay mo gawas? Toothpaste. Dili nganong dili man mo gawas kuan, kanang Pepsi? Anong di man mo gawas Coke? Di ba? Kay tungod kung ako ni siyang i-squeeze, kung unsa to'y naa sa siyang sulod, mo may mogawas. So, ang kanideng pagsulay, kanideng ang mga pressure or stress sa kinabuhi, ang kasakit sa gaagi or gaabot sa atong kinabuhi, mura ni siya kanang picture na ga-squeeze sa atoa, nasulayan ta, na press ta, na stress ta. O kung unsa to'y nasa sulod, mo to karon ang mugawas. So pwede ka moingon, kuan man ko, Kristohanon man ko. Pero pag ana nimo, pag masulayan, danha nimo matestingan. In other words, naman tayo kasabihan, no? Matira ang matibay. Pero sa kasabihan or sa sambingay ni Hesukristo, ang kahitahibo di is ang matira ang tunay. No? Kay kung masulayan ang tinuod na pagtuo, mulahutay man. Pero kung masulayan ang peke na pagtuo, mawala man. So matira Ang tunay. And that is what will mao gyapon ang picture in the last days. No? How tragic would it be, no? Na nag-atubang ta sa Dios and makadumdum ta sa atong kinabuhi, nakadumdum gyud ta. Kristohanon man ko sa una, nagtuo man ko, pero nganong nibiya man ko, danha na dayon ang mahay. So mao nang pag maminaw kita og ayo. Kay ang grasya sa Ginoo naa pa. Wala pa niya gibawi sa imuha na dili na nimo pwede usbon ang imong paghuna-huna or kasing-kasing. Maminaw kita og maayo. Kay naa ni karon sa atoang simbahan. Ikatulo, ang nabara na kasing-kasing. Unsa man ning nabara na kasing-kasing? Mao ni ang tungod sa kabalaka sa kalibutan ug sa paghabol sa bahandi. Ang mahitabo is mabarado karon ang pagtuo na dili na karon mugawas ang bunga. Eh, usa pa gyud kani ko ano is ang diferensya sa ikatulo na kasing-kasing, kaning barado na kasing-kasing, sa ikaduha, sa mabaw, is si mabaw, kung masulayan, masakitan, mawala. Di na nimo makita. Si katong gahi na kasing-kasing, klaro gyapon kayo, kay gahi man gyud kayo. Kaning ikatulo, mas lisod pa gyud ni sila mabalhan. Kay nga naman, mao man ni karon sila ang naggapabilin sa simbahan. Maski unsay moagi silang kinabuhi, sakit man or dili, gapabilin. Naa ra, nagdugay ra diha. Siguro daghan na ilang nakabaw-an. Pero ang diferensya niya karon nganong dili siya matawag og maayong kasing-kasing is tungod walay bunga ang iyahang pagtuo. Walay bunga ang iyang pagtuo. So dili lang din siya pang kanang pangdugay, pang kinsay kinsa man atong contest dinhi, kinsay pinakadugay diri sa GCAP. Pakpak, mga kapatid. Balangit na gyud na siya. Dili sa dugayay di ay. Kung dili di ay ang tan-aw ni Jesus sa sampunto aning sambingay is kung ingon ka na naa kay pagtuo, sabi pa ni James, naa na siya'y ebidensya. Kung ingon ka na naa kay pagtuo kang Hesus Kristo, naa na siya'y ebidensya na tinuod imong pagtuo. O ingon po ni John, mao ni karon ang imong pamaagi na makabalo ka na tinuod ang imong pagtuo. Si Pedro, tan-awa imong kasing-kasing kung tinuod ba gyud imuhang pagtuo. Testingi imong kagulingon. Testingi imong kasing-kasing kung nagtuo ba gyud ka. So dili lang ni si Hesus Kristo sa iyang sambingay, again and again makita nimo ni siya na tinudloan sa Bible. So kani si barado na kasing-kasing, ang kuan ani karon is unsa man ni siya? Makita nimo ni siya sa kasagara sa mga positibo na bagay. Sa balaka, nganong mabalaka man ta? Nabalaka ta kay daghan ta bayronon, nabalaka ta na akong mo trabaho gyud ta, mangita ta og ano salapi para naa tay asenso sa kinabuhi. Usually, it is the good things in life na makabara sa kasing-kasing na wala na dayon prutas. Mao na ning mga tao na maingon, "Oo Lord, kabalo man gyud ko dapat ana, pero busy pa man gud, Lord, sorry ha, busy kaayo karon. Daghan pa kog atimanon." Mao ni ang mga ma-excuse nila ilang kaugalingon. That's why naa diri, no, na naay murag ilad na magahitabo, kinsa may ilang ilaron, ilang kaugalingon. Kay magkadaghan ang ilang kabawhan sa pulong sa Dios. Pero wala man sila bunga na nituo sila or nituman sila. Kabaw ka unsay mudaghan sa ilaha? Mudaghan ang malo, mudaghan pod ang rason nganong dili nila buhaton na. "Ay, kabalo man ko ana, pero kabalo man ka ingani na man gud ang akong kinabuhi." No? Ingani naman gud ko. Sa una ingana man ko, pero karon ingani naman. And you would see and madunggan nimo, paminawon na nimo kaugalingon, daghan kayo og rason. So naay sense na kung imo silang pangutan, "Okay ra ba ka?" Oo, okay oy, Kristohanon pa ba ako? Naa bi ako diri, nang pabilin ba ako? Okay ra ba gyud ko?" So nakita nimo na maski walay bunga sila, Dili na nila makita karon nga naay problema ug dili na nila makita na importante kaayo ang bunga na magpatunay na tinuod ang imuang pagtuo. So karon, lugar sa ikaupat is kaning maayo na kasing-kasing. And I pray, no, na dinhi kita maminaw kita og ayo, naa ba ta dinhi. Kaya ang maayo na kasing-kasing is kato daw na nakadungog sa pulong sa Dios ug makasabot sila. Ug nganong gali to makasabot sila? Dili tungod bright, dili tungod kay wais sila, tungod kay gitudluan sila sa grasya ni Kristo. Karon kita, kinsay nagtudlo sa atoa? Ang promise ni Jesus, ang Holy Spirit, di ba? Ang atong helper, ang ato ang teacher. Siya karon ang nag sa tanan mga tunay na Kristohanon, ang Balaang Espiritu naa sa atoa karon, siya ang gatudlo sa atoa. Gapaminaw ba ta? Mao na ang ebidensya na imuhang pagtuo or ang imong kasing-kasing is naa ka sa maayong kasing-kasing. Kay kung madunggan nimo ang pulong sa Dios, maski mo struggle ka, "Lord, lisod man na, pero sige, mosalig ko nimo." Mutuo. Katong barado na kasing-kasing, "Lord, lisod man na. Kabalo ka, mao ni akong rason, di ba na ako nabuhat, dili na ako nabubuhat, uy, nga ni biya akong kinabuhi, ilaha biya ng sala, tungod biya na nila." Mao na ang iyang sulti. Mao na ang walay prutas. Pero katong kani siya, moingon siya, "Lord, sige." Ingon pa ni Jesus, di ba? Makita nimo ang ehemplo ni Jesus. Naa siya sa Garden of Gethsemane, pray siya, "Lord, kung pwede lang, dili nimo agi sa ako ang sakit kaayo na mahitabo." Pero unsa may ingon ni Jesus? "Pero kung mao ni gyud ang imuhang gusto, kabubuton, sige, tumanon nako para sa imuhang himaya." Mao na karon ang maayong espiritu, maayong kasing-kasing, nganong naa siya'y bunga. Ug makita nimo ang kuno kalain-lain gyud, ingon diri, no, naay daghan, naay gamay, naay mas daghan. But it's naagi na siya sa grasya sa Ginoo na ang bunga. Ug manotice nimo, finally, last na observation sa good heart. Ang pagtubo og pagbunga, walay gahom ang yuta ana, di ba? Kay ingon man, kabalo man ta sa Bible, ingon man ito na ang pagbunga is gumigikan na sa Ginoo. Meaning kaning fruit, kaning bearing much fruit, dili ni siya tungod sa imuhang abilidad. Dili ni siya tungod buutan ka na tao, mabuhat nimo ni siya. Bahala unsa ka maldito na tao, bahala unsa ka kagahi og ulo na tao, pero kung ikaw tunay na nagtuo kang Hesus Kristo, ang iyahang grasya, ang iyahang gahom is mabag-o ka, kay nga naman, bag-oon man kaniya. Iya man kang himuon ng bag-o na tao sa sulod. So dili ni siya gadepende sa imong pagkabuutan, gadepende ni siya sa imong pagtuo ni Hesus Kristo. Kay siya naman din karon ang maghimo og tabangan ka na magbunga imong kinabuhi. Lisod. Lisod ni siya. I-discipline ni nimo imong kinabuhi. Nakay putlon sa imong kinabuhi, nakay biyaan, nakay dili na buhaton, maski enjoy kay na nimo, lisod ni siya. Ingon pa ni Hesus Kristo, narrow ni siya na road. Narrow ni siya na gate. Pero kung musulod ka, you will find joy. You will find hope. Ug saka dito sa ending, imong madunggan is, "Welcome, good and faithful servant." Sulit ra gyud ni siya. Unsay ingon ni sa sambingay, walay pulos moingon ka Kristohanon ka. Dili ni siya ang mao'y makapalangit nimo. Dili mo count maski moingon ka 100 times Kristohanon ka. Kay ang pagsulti na Kristohanon ka dili pasabot naa sa imo ang tunay na pagtuo. The only reason or the only way mabalo ka na tinud-anay na imuhang pagdawat sa grasya sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo, is kung naay bunga nagakahitabo karon. Sa imong kinabuhi. Ang pangutana karon ni Hesus Kristo, kung naa mo'y dalunggan, nagapaminaw ba mo? Unsa man mo klase na yuta? I'll close with this. Naay maybe makatabang sa inyo. If not, naa na mo'y pamaagi, much better. Pero some practical ways na mabaw-an ninyo or makatabang sa ato og paminaw sa pulong sa Dios. Taga naay mo sangyaw, taga naay mo wali, pangutana ninyo inyong kaugalingon kaning upat ka pangutana. Naa bay ginatudlo ang Ginoo sa akong kinabuhi karon? Kay ang tanan Kristohanon, ingon si Hesukristo, naa ang balahang espiritu. Gapadayon og kanunay og tudlo sa atoa. Og basin maingon lang ta ba, wala man ko'y nakuha sa ano, puro man negatibo ang nagahitabo sa akong kinabuhi karon. Kabalo mo ang Ginoo gatudlo sa atoa maski sa mga sakit kaayo na mga panahona. Basaha lang ang pulong. Ginatudloan tayo ni Hesukristo maski sa atong mga sirkumstansya, maski sa atong mga problema. Paminawa, maminaw ta og ayo. Kaysa sa pinakaubos nato ng mga punto sa atong kinabuhi, ang balaang espiritu kanunay og tudlo sa atoa. Siguro ang nindot kay no ampo nato ana na panahon, Lord, dili wala ko'y masabtan karon, naglisod gyud ko, Lord, pasabta ko, tabangi ko. Tabangi ko og sabot unsa man na imong ginatudlo sa akong kinabuhi. Ikaduha, unsa man ang imong ginaingon, Lord, na akong undangon. Kana pasabta ko, Lord, na dili dinhi siya nakadala og himaya sa imuha. Og tagae ko karon, Lord, og pagtuo na ako kaning undangon or biyaan. And I've always said this, no, because I asked myself this same question. Kung naa gali butang na akong ginabuhat, na maglisod na ako karon og undang, akong pangutanon ng kaugalingon ani, nganong dili man ako ni kaya buy-an? Nganong dili man ako ni kaya undangon? Ug akong pangutanon akong kasing-kasing kani, basin kay mas gihigugma na nimo ning butanga, maski basin gihigugma na nimo ning sala kay sa Ginoo, mas nilabaw pa ang imong gigugma ani na sala kay sa Ginoo. Mo nang dili nimo ni buy-an, no. Akong pangutanon kaugalingon. Ug usually kung mo nagali na nganong maglisod kog buhi, mo nang mugawas na tubag. Oo. Nilabaw na ni. Mas ganahan nako ani. Then ako ding pangutanong kaugalingon, mo ba na ang imuhang ingon na love nimo si God? Ni love nimo si God with all your heart, soul. Makakon man ka. At least kabalo ko na namakak ko, wa ko dili na ko nailad. Pero maghimo ko desisyon. Mag-decide ko. Kinsa man gyud akong mahalon? Ang Dios or kani? Mupili ka. Pili. Og pili mo pili ko. Og kung ana makahilak ta tuon kay ato ning buy-an og ano kay nahigugma na pud ta ana. Biyaan, putlon. Og lakaw ta. Kay unsa maingon sa Biblia ang promise? Mas anindot pa ang atong makuha og makita sa iyaha kaysa unsa pa atong biyaan. Ikatulo, naa bay gina-correct? No? And kani siya, usually naa ni say sakit. No? Masakitan ta, madisiplina ta sa Dios. Naa ba siya correction sa imong nagahitabo sa imong kinabuhi? Sa imong sayop na paghuna-huna, sa imong sayop na binuhatan, kumusta man ka sa balay? Ang imuhang love for God and for Christian people, pareha ba sa balay? Or lahi na kaklase na tao na sa balay? Ug tan-aw nimo, ayaw ilara imong kaugalingon. Kay kana na bunga, importante kay na mailhan nimo unsa ka klase na kasing-kasing. O ikaupat, ayaw og tugot na makaingon ka, nindota sa message, "Oy, ala, tama no, dapat mag-usab na ko. Ah, tama no, dapat mo din akong buhaton." Period. Ayaw tugot, ana. Ilad na. Ginailad ni imong kaugalingon. Tama no, dapat buhaton nako na. Tama no, dapat mag-usab nako. And wala kay buhaton. Pagkadakong ilad. Ang pulong sa Diyos, kung nabantayan nimo Matthew 5 taman 13. Sa tanan na naminaw ni Hesukristo, walay choice. Naa gyud sila'y response. Unsa may ingon ni Hesukristo? Kung naminaw mo diri, kung kinsa tong nituo, mao to ako ang nag-decide gyud sila. Eh, ang uban, di pa biya maka-decide. Siya na ba gyud, siya na ba gyud, siya na ba gyud ang anak sa Diyos? Siya na ba gyud, di pa mi sure. Unsa may ingon ni Hesukristo? Tuo mo o dili? Apil mo karon maski di pa mo decide. Apil mo sa wala ni tuo. Kanira ang mutuo gyud nako, ang ni-surrender, ang nihatag sa tanan. Na hindi duol kang Hesukristo, "Lord, sunod ko nimo, sunod ko nimo." Ana si Kristo kay kaila sa kasing-kasing eh. Tanaw siya sa batanon. "Sige. Ibaligya tanan nimo ang yuta. Ihatag tanan ang imong kwarta. Ali, tara. Kuyog ta." Pili gid siya. Gipapili niya. Ana ang batanon. Kay di na ko kaya. Wa sa kasunod. Kumusta man ka? How are you responding to God's word? Sa kanang upat na pangutana, hinaot ko makatabang sa ato og paminaw sa pulong sa Dios. Magampo kita. Ginoo, salamat, Lord, na tungod sa imong gahom o grasya, ikaw, Lord, ang nagapagawas og bunga sa among kinabuhi. Kung kami lang ni, wala kami mabuhat. Wala dili nimo lahutay, dili namo kaya undangon ang dapat namo undangon, dili namo mabuhat ang dapat namo buhaton kung wala ka. At salamat, O Dios, tungod naa ang imuhang grasya gikan kang Hesukristo pinaagi sa cross sa Kalbaryo. Na didto, Lord, imong gibayran ang tanan namong sala. Ug sa kung kinsa to, kung bisan kinsa sa amo dinhi na motuo ni Hesukristo ug maghinulsol sa among sala, tagaan kami nimo og bag-ong kasing-kasing. Tagaan kami nimo og bag-ong mahal or desires na we would now hate what you hate, love what you love. Pinaagi ra gyud sa imo, Lord. Nothing we can do apart from you. And so akong prayer, Lord, is kami dinhi sa GCAF, dili kami naa sa ikaunang gahi kay ng kasing-kasing. Wala diri sa amoa, Lord, ang mga mabaw ug mga kasing-kasing. Wala diri, Lord, ang nabarado, kundi, Lord, naa diri ang tao nimo nagapaminaw sa maayong kasing-kasing tungod sa imong gibuhat sa amoa. Nagisalbar kanimo ni mi kanimo, imo kaming ginausab. Amo kaning tanan giampo sa pangalan ni Jesus. Amen.